Tanang mga dautan sa among kinabuhi, sa among katilingban, dira lamang sa imong grasya o sa imong panalangin. O karon kami na naidala nga mga tagubot sa among kasing-kasing, Ginoo, hupaya kami, liguna kami. Pinaagi sa Santo Niño, imong bugtong anak, ayuha kami sa among mga ginabatyag nga mga masakit, mental, emotional, physical, and above all, Lord, heal us spiritually. Ginoo, ginahalad namo among kaugalingon karon, uban ang dakong pagtuo, nga diha lamang sa imong grasya, kami mapanalanginan o makapot namo ang among mga ginahandom na ginahandom kanimo. O karon ihatag, ibubo, ang imong labing hamiling panalangin kanamong tanan, nga nagpanaw karong hapuna, diha puno sa paglaom sa imong grasya. Karon iisa ang inyong mga imahin sa Santo Niño, o labing makagagahong nga mahan, puna sa imong Espiritu Santo kaming tanan, o kining imahin sa mga Santo Niño, nga timaan sa among lig-on nga pagtuo, mainit nga debosyon kanimo. Hinaut punta sa tagsa kay gayon nga utanaw kami ug mag-ampo pinaagi ning Santo Niño. Imong ihatag kanamo ang mga panalangin, tubagon nimo ang mga pag-ampo nga mapausano namong gihangyo diha kanimo. Kinitanan among gipangayo kanimo sa ngalan ni Kristo among Ginoo. Amen.